Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Karon di ay mag-upload sa taog bagong bayani OFW sa Taiwan nga ang sender si Raul. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload dapat kahapon ra unta ni Sabado karon abta ng Domingo. Bayno dito maglangan niya ang bagong bayani nga ang sender si Raul OFW sa Taiwan og advance Merry Christmas and Happy New Year mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Lalo diri kong lab. Sure ka? Magkasalata ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kamusta? Kini gihapon sa Pisela na kanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod, alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sundata karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Raul. Dear Priscilla, suki sa kuntig paminaw, pinaagit sa radyo ug sa online ining maong tulumanon bagong bayani. Human ko mapakya sa gugma, mura ko og nagsalimuan. Nagtrabaho ko sa usa ka factory sa mantika. Apan nagumon ko sa bisyo, sa inom uban sa akong mga barkada. Usa na nila si Jerly nga usa ka tumboy. Naugta si Papa Mukring. Hangtod nga sa ikaduhang hikayon nakahukom ko nga mudayon na lang gyud paglarga paingon sa Taiwan aron adto manaraho. Tawag lang ko niyo sa pangalan nga Raul, 25 years old, usa ka OFW isip factory worker sa Taiwan. O mo kini ang akong sugaladon. Naunsa ka diya, Raul? Hinuktok ka manggon. Niya, nagpugong ka ng imong tiyan. Ano ka? Skaon ba mo ko pa? Oh? Ang uber ko sa mong nainom na mo ni Jerly gabi. Ay, naunsa ka man taon, oy, Raul? Sige taong kag-yaw-yaw pa, oy. Ikaw may nabinla ni aning mamas kayaw-yawan. Makayaw-yaw gyud ko kay badlongon ka man kayo. Palingaw-lingaw ram na nga ako. Trabaho bay ko gikan Lunes hangtod Sabado. May pag nagminyo na lang ka, Raul, aron nga, mahimutang ka na. Ay, papasuloy. Sabay magbinyo pa, oy. Sige ka magkuyog-kuyog ug tagayan ang barkada ni mong tumboy. Layo ras tinuod na pa, Mukring. Hilom di ay. Layo ras tinuod ba nga. Pirme man mong kuyog-kuyog. Magkadayon ganayon niya mo niya ng tumboy, ana. Na, sabot kahanap ang imong kaugmaon. Ay, sige naman kong yaw-yaw ang papa. Bahay na hinuon ko da. Nganong
Wa na lang ko mularga og dayon. Paingon sa Taiwan, kuyog ni Gauton ni. Ay, nadayon pa ko. Hapit na usad ako mupauli sa masak ni Igagaw. Ilaay naman ko panarbaho ng itrabahoan itong factories mantika. Yali, Nilarga pa unta kag dayon kuyog ni Tony. Lingaw na unta karon dito sa Taiwan. lagi. Mao ginay nasa kong nahuna. Saon, padam kas pugong-pugong nila ilagod. Katog yung babayhan ang nakaingon. Himan-himan to. Gibuwagan na di ay ka. Kay gipulihan ra kag afam nga tiguang. Sagdi lang. Kabaan na to na akong bayhana. Makarma ra siya siyang gihimong pagpasakit na ko. Kalimti na to sa Layla, uy. Pagitaglain, uy. Nidaghan di, Iliingon na anak ka sa iyo, Jerly. Ay, so, sayo naman lagi kayo niya pagpangitag afan, bisag uyab pa mo. Sabi ka, uy. Ambot pa. Buangon gid tingali ko. Kay padayon man gihapon kong nilaom sa babae nga ning higayon na gilumlum man nagmaayos apam. Maayo kay baw kang buangon ka, Raul. Oh, uy, si Gautoni. Hello, Gautoni. Mo pauli na ko diha sa sunod buwan gaw. Oh, maayo noon Gaw. Saman, gusto ka nga makalarga og dayon nga rin sa Taiwan? Sige Gaw, mularga na kog dayon diha. Nga, saman, hinugtaan na nagyugahan ang imuhang desisyon. Oh, lagi Gaw. Isaad ko na nimo. Aron magkamit na ako nga akong passport nga akong nalukat na itong kitauntang ubana apan wa ko madayon. Ay kusiki ang may kagayunan gaw. Ang tarong nga babae, makaplaggan daw niya na nimo kung ihatag nas Diyos. Gusto ka, Gautoni? Ay padaram pugong-pugong sa babae gaw. Wa pag yung klaro, sabi ka eh. Oh, Gaw. Mao ba? Nauwaw ko ni Gautoni, pamukri. Ay, ipaubos ang garbo og ang kuna nga nasayop ka raw. Oh pa, gusto ka na yan ang pagkasultiya. Ayaw himo ang miserable ang imong kinabuhi tungod lang kay napakyas ka sa usa ka babae. Oh, pamukri. Paningkamot ko pa og di na kong maghandong pa kang Layla. Hi, Raul. Kumusta na ka? Uy. Kagamay ra gid sa kalibutan, no? Kay labihan akong kalikay nimo pero nagkaabot ang ipon ta. Wa pa gid ka maka-move on sa akong pagbiya nimo, Raul? Nakamove on naman. Og manghinaot ko nga unta mahimutan ka na. Sa akong pagkakita ug usab ni Laylay, nasultan ako nga wa nagkukoy pagbati para niya. Happy gid kaayo ko kauban sa akong afam sa hotel nga ikipuyan. Mao ba? Og mapalit na kung akong gusto. Kay nagpangayo na ako. Muhatag ba dayon tiguang na akong afam? Ambisyosa lang ka. Gibaylo ng nimo alang sa imong kapritso ang tinud-anay nga gugma diha mo. Jesus. Praktikal na ta karon, oy Raul. Kwarta mo ilabing importante karong panahon. Okay. Sige pa dayon. Good luck nimo og sa tiguang nimong afam. Salamat. Manghinaot pod ko nga imong makaplaga ng hustong babae alang nimo, Raul. Mao ba? Oh, Jerly. Nagkasugyat yun hinunang among dan. Imo na puding tagay ha, Raul. Bibi, dali ka. Tukaya na. What's diha? Dawa tambasa, Abi. Anya, Raul, kumusta naman si Layla sa imong tanaw? Next yun na? Kortahan na ba kayong tanawon? Nidaot mo siya sa kong tanaw. Nagkaga ang panit. Ang. Sobra na gusto ka buwan nga gilumluman sa siyang tiguwa nga afam. Kinsa guli magkagaana. Materialistic rin yun kasi. Kwartar ko na mo'y labing importante para niya. Onya, may gugma pa kaniya. Wala nakamove on ako, Jerly. Kana, mau na insakto, Raul. Sabi ni mo, samtang nagtanaw ko niya, mura ka og gihugawa niya. Sama ra og gibaligya niyang niyang pagkababay sa tiguwa nga afam. Bugti sa iyong kapritso. Ang pangutan na, ana, kung mga sawa baka na niya. Ang ako gikalingawan na si ana, di ba? Aw, yan na ang problema. Noon. Wa man ay problema kay, total, naabitaw kang andam og taganang mudawat niya. Human na ako niya pasakite, Jerly. Di na ko. Abi na ko og magdugay na pod ang inyong inom. Dili pa limit ra may gusto ka dakong botelya. Mayo kay gikontrol ninyo ang inyong inom ug sa tumboy nimong barkada. Dili mayong magpalabi pa. Parehas mi si Jerly nga napitrabaho ugma sa factories mantika. Madugay. Madugay no, Raul. Nga naman. Magka-develop pa igin mo anang tumboy. Tsuraan pod baya na. Papa sa day. Barkada rami ng Jerly pa.
Si agaw ni mo Tonyo. Saman, wa naman nawag og usap. Di pala gidugay nga naghiskot minimo ni Papa Mukring, gaw to ni. Pangumusta na lang ko diha ni Tio Mukringaw. O gaw, makaabot na yung imong pamusta. Unsa may ato dahil ni mo gaw? Nanawag di ka? Nanawag ko nimo aron ni pahibaw nga nay requirements nga kinahanglan no nimong lukaton dihang daan. Gaw. Oh, o ba? Okay gaw. Gahinan ko nagpanahon aron i-process. Salamat gyud ha, gaw to ni. I-file ko 3 days nga leaves trabaho pa. Aron akong ma-process ang giingon ni Gautoni nga mga requirements. Mao ba de, Raul? O ba? Raul, naot pa unta nga dayon na ka na. Ayaw pagduha-duha. Hinugtan na gyud ni pa. Mularga na gyud ko paingon sa langin nasod aron adto ko manarbaho. Unya, dili na gyud ka mo mag-uli atong uyab nimong si Layla. Dili na ko ba? Dili na ko. Gipaidlo na ko niya og tiguwang nga afam. Tingbo na lang unya nato ang tagay ha. Oo ba? Ano sa man? Sa dayon na lang akong larga pohon. May problema na. Support na gyud ko nimo permi, Raul. Gusto kong hatagan og direksyon ang akong kinabuhi nga gikuba sa maluibon nga babae. Awa ra gud ka. Moingon ka nga wa na kay pagbati niya. Oh. Pero sa imong sinultihan, mailagid kaayo nga mahal pagyapon nimo si Raul. Wala lagi. Naka-move on ako. Hello? Raul, magkita ta, please. Naunsa ka? Layla? Ngano ka? Ang akong afam nga tiguang. Ipauli na din sa US nga, malagyan ko pahibaw ah. O nga nakasakit pag yun. Kailangang babae ang gida, aron mo ipakaslan. Uy, mao ba? Skang di malasa ko di mo. Daghan din nga igipilian. Gilukatan niya ang fiancé visa, aron makauban niya sa Amerika. Uy, nahuman na naman ta. Wa naman kaya ngay nga balikan ako. Ay, Raul, sa doy ayaw gudaan na. Kay babay ako ah. Diligid ka mabuhi ko nuwa ako. Katawanan ka, Layla. Raul, sa doy. Ayaw ko katawa ibo. Magkita lagi ta ba, please? Barugi ang imong pagsalikway nako. Ay manang mahibaw ka, nga gikalimtan na tika. No, dili ko mo too. Kaya ba ako nga istorya ka na nimo? Mahal paghihapon ko nimo, diba? Sorry ha, pero di na ko ingon anak katanga. Sigon sa imong gituan, Layla. Raul, nagbasol ako sa akong gibuhat. Nakasa ako, pasayloan na lang gud ko. Gidawat na nako nga para imo gyud ko. Og dili ko para sa afam. Gidawat na sa nako nga dili ka lang nako kay ambisyosa ka. Dili ang sama nimo ang mo'y ang ngayang himuon akong asawa. Ay, bisig nalipay gyud na sayo pa. Love magud kaayo ko nimo, diba, Raul? Oo, tinuo na. Pero kaniadto ra to. Ug dili na karon. Ay, di mong good. Basta kay magkita ta, ha? Mangita ko paagi. I love you, Raul. I love you. Hay. Mao ba? Bagag naong bayana. Mura di na sa makalargag laing nasod ini tungod niya. Di na ako magpakabuang pa niya, Jerly. Di na. Raul, magkauli pagid gani mo. Ipanumpa na ko nga dili na gyud ko makigsuod pa nimo. Jerly. Lagi. Sige na eh. Padayon na to sa atong trabaho. Oh, go. Gusta? Gato ni. Okay rin kayo ko. Ha? Pastila na eh. Huwag ka magpahibaw daan nga. Muabot di ka. Aron, unta, masugat ka sa airport. Sagdi lang good go. Magkita ra magyabot ta din ba? Kitsam din isugat mo sa airport. Ha? Sila si Tia o Tio? Wagaw eh. Ako rin lagi ni Uli nga rin. Wala mauso ng sugat-sugat sa airport eh. Ikaw, gitgaw. Ay, gusto na ituod. Kuyugan ka sa agency gaw. Aron maka-apply na ka. Ha? Kana da. Salamat kayo, ha? Dada tong requirements nga gipalukat ako nimo, ha? To si Ruan file man tingal nito, nimo no? Mao to gaw? Ipapotocopy lang to. Ya, ang matag usa unya ang original copy mo'y ana nimo. O gaw. Salamat kayo, gaw Tony. Nalipay ko nga nauli nang igagaw mo gikan sa Taiwan. Oo, okay. Nanam sa kayo sinugatan pa. Badayaw sa kaman di na maooy, Raul. Out someday. Gusto kong maundang ka na ng sige ni mo ginom. Umukring. O hinaot pa unta nga mahinayo na ka og kuyog unya ni Tony.
Wala kausaban sa akong mga plano pa. Mu-abroad ko. Maayo kung mao ka na. Uy, may nanuktok. Kung nalay abli, pamukring. Kinsay, ikaw? Nianihigit ko sa inyo para matuo ka. Ngawa ko magbinuang ni mo, Raul. Sorry, pero wako'y panahon para nimo, Layla. Raul, ayaw sagod. Magsulti sa taba, please. Murawa naman tingali tayo ang sultihan pa. Uy, daghan. Sige na, please. Pasudlas ako, good. Layla. Hello? Hello, Tay Mukring. Ako ni Tay, si Layla. Lakaw na, palihog lang. Lakaw na, Lay. To na di ay. Ay. Nilakaw ng babaeng puwa og lips. Nga imong ex, Raul. To na pa. Baga yung naong bayhana. Abi kay gibiyaan man siya sa afam niyang tiguang. Anha na po siya balik ni mo. Diya siyang dapitan na sa'yo, pamukring. Niresulta na iyang kaambisyosa. Saon nga gusto man og hayahay kayo nga pangwarta kanang naadayon. Dili na ko ang kanhing Raul nga nabuang sa paghigugma niya pa. Apan iya lang giusikan. Gusto na lang sa kung makalarga na aron makalikay sa pagsamok ni Layla kanako. Yano na kayo siyag may mandar nga mubalik sa kong kinapuhi. Human mo biya ang iyang uyab nga afam nga tiguan o lain mooy gustong minyoan. Bisag ako, Raul. Dako kay kong supat nga mubalik siya sa imong kinabuhi. Salamat, pamukring. Pastilan. Kalain na pagpamurma atong babayhana Nausab man ang pamantang, human ipuyo-puyo og 2 kabuhan kapin sa idaran ng afam. Mura man og nawasag apdo. Katapos ang adlaw na lang din mo ron sa trabaho din is factory? Raul? Nirisayan ako, karong adlaw na lang ko taman. Lan si ato ba? Nag-uli ka din mo sa Layla? Ha? Saan nag-uli mo na? So tinood yun. Dili, uy! Uli ko taon. Kahugaw siyang gibuhat, o niya. Tunlon ko siya pagbalik sa yung analag sa'yo. Nagkita man ako siya gahapon nga ni Agis Amo. Muragikan man to sinyong bahay. Yan, nag-uli na, may. Mo ginautan ako. Dito siya. Kay gustong balik sa akong kinabuhi. Nya? Di taon yung anak ka sa'yo, no eh. Okay na. Doon nga nga mularga og Manila unya. Kuman sa pipilakismana. Lahos na tas Taiwan. Gaw, Tony. Salamat yung kay gaw, ha? Kung di pa tungod di mo, di ko doon ako madawat kay. Nanap ko'y previous record nga ni-back out ko. Dinihigayo na. Buango na yung ka kung back out pa ka. Di na naman hitabo, gaw, eh. Wa na makapugong na ko ng higayon, ha? Wa na, Tony. Pangandoy para ninyo ni Papa ni Mumukring, gaw. Hatagi og nindot na kinabuhi. Ug maayong pagpuyo ang biyudo na ninyong amahan. Gaw, Tony. Salamat kay naghuna-huna ka diyan ining kabus ni mong amahan, Raul. Ita na lang duha ning kalibutan na pamukring. Maong magtinabangay ta pa. Aron maarang-arang ug bisan jutay man lang ang atong pagpuyo. Oo, magtinabangay ta, Raul. Salamat, pamukring. Dili na magaday kabaluin ako, Raul. Kung mawa nang gugma kag gipasakitan, lisod na ibalik pa, Layla. Raul, ano gusto ni mo nga akong buhaton? Ano na mo kumapasaylo? Wa kaya nga buhaton. Kay gikalimtan na tika. Nahuman na tong panahon nga nabuang ko sa paghigugma nimo. Raul, sadoy. Layla, napasaylo na sabti ka. Pero dihara ko to. Raul pa, I love you. Promise, di na lagi ko magbinuang. Magtarong na lagi ko. Duwan talagod ko pagbalik, please. Layla, lain-lain na tag kinabuhi. Managlahi na sad ang atong kalibutan. Raul, sadoy. Giusikan lang gid mo ang matuod kog yung pagbati unta nimo. Ug lisod na kay ning ibalik. Raul, mananghid ko nimo nga
Musayo ko sa paglakaw. Oh, asan ni ka pa? Sa bukid, akong duaon si lola ni mo, Bintina. Sultihan ako nga mularga ka na sunod si Manas, Manila. O dayon na, ganito na ka sa Taiwan. Pasabta lang yung taon si Lula Bintina pa, ha? Nga, di ko makadalikit og duaw niya kay naapag ni mga lakaw si Gautuni. Sige. Ako rin mahibaw. Salamat pa. Mao ba? Tuwa di sa inyong bukid si Noy Mukring? Oh, Jerly. Ugma pa itong mauli nga rin. Uy, di maka-appeal sa imong despedida imong papa. Di ba sa tumuinom ko akong umahan ko? Ay, kaon di ay. Daghan ba nagsinugbang baboy nga mong giandam ba ya? Aw, malagi yun ta. Yay, murag madawon ta ani da kung one-on-one ta aning usa ka case na bira. Sa makaya lang ko na to. Ay, ang mga amigo ka na to. Sila si Bay Jeff o Bay Aldwin ba? Imbitahon na to. Sa mukhang kita sila eh. Ha? Sige. Kunda ka balihok. Kay, damon pa sa nakong ayos o ang atong sinugbang pulutan. Ay, sugda na lang ni na to. One-on-one na lang kita kay way available sa atong gipang kontak. Mo ba? Si Gotonisan nga akong gikontak. Busy mo po. Yang gitreat ang yang tibok pamilya o pangaon sa gawas. Mao ba? O, sige na. Paspasanin na to kay daghan para ba ni? Okay. Ako ni ha. Imo niyo, Raul. Nyara mag-ipis ako. Arugan na. Shot po, no! Gay! Salamat. Rindar na ako eh. Di na ako kaya, uy. Anak, duro akong tagay. Good. Last lang. Sige na. Last. Dali. Uy. Ano? Tuwag lang ng sparring partner eh. Sandig naman siya. Akong dughan. Kalain sa kong kibati. Nanginit ko. Kanindot sa kibati na ko nga. Nagdikit ang among lawas. Pagkura. Babayid kasi lawas. Lumoy o nindot kasi ang kakson. Charlie, babae ka. Dili ka lalaki. Charlie. O sige, buhat mo na ako gabi, Raul. Kuan, Charlie. Aray, sama ko di mo. Ganun sakit ba niya? O sige, buhat mo na ako, ha? Jeli, nahitabo ka nga parehas ng hubog. Salbahis ka, Raul. Imo kong giamong-amungan, ha? Abi ko magsuot kita mo nagigala. Pasaylo ako. Nahitabo kang doon gabi itong tungod sa itong hubog. Gilamtan ko ni mo, Raul. Diyos ko. Ganong nahitabo mo eh. Ganong Unsa? Uy, Ginoo ko. Nganong gituyuan man nimo, Raul? Tungod sa kahubog, pamukring. Natintal ko. Mong nahitabo ka to na mo ni Jerry. Oo niya, unsa o naman lang kung mukiha siya batok nimo. Magguba ang imo mga pangandoy sa kinabuhi, Raul. Simba ko lang og kasuhan ka ni Jerry og rape. Makalarga ka kagdayon nga to sa laing nasod. Pamukring. Pastilan nimo. Mabilang ko kag mahitabo ka na, pastilan. Pagigsultihi taon si Jerry. Pastilan nimo, Raul. Pastilan yun nimo. Imong giguba ang inyong kasuod, isip mo naghigala mong duha. Panihigayo na, di mahimong di ko makalarga uban kang Gautoni pa yung sa Manila. Kana laging inom, Raul. Mong yun ay, dili maayong patuyangan. Lang sa gyud og sulti tong imong igagaw bahin ini, ha? Kung mahimo, sulbaron taning kita-kita lang og way laing masayod bahin ini. Hello? Dili ba gihapon ka makadawat ako, Raul? Layla, anong gahi ang gigag-o? Raul, sadoy. Dili na lang ko na to silutan ang atong tagsa-tagsang kaugalingon. Kay bauman ko ba? Nga, masakit ano tang pareho ining sitwasyon na nato, Ron? Hilom eh. Nagdahom ba taong ka, ha? Raul,
Layla, padayon sa imong kinabuhi. Kay kining tao nga imong gibiyaan, kay nangita kag kaharuhay uban sa usa ka tiguang nga apam, maningkamot sab ngadto sila nasod. Raul, please. Ikaw ang nitabo sa tong relasyon ug dili ako, Layla. Raul ba? Sorry no gani. Mabalik naman ko nimo. Bye. Boy, sama ka bugagnaw, bayhana. Raul, Salamat kay misugot ka nga makisulti na ko. kung bahin sa nahitabo na to may mong tuyo, ay kabalaka, wala yung mahibaw. Gawas lang ni Mukri nga imong amahan. Salamat kayo, Jerly. Guilty kay ko sa nitabo. Kalimti na to, Raul. Ug may atong iampo nga unta, dili to magbunga. Oh, Jerly. Kung nabalaka ka nga, mupasaka kog reklamo, wala na sa mong nauna. Di ko magpakauwaw sa kong kagalingon, Raul. Og labaw sa tanan, di ko gustong magguba ang tanan nimong mga plano og mga pangandoy sa kinabuhi. Gusto kong makabawi sa kong nahimong dakong saan mo, Jerry. Padayon sa imong mga pangandoy sa kinabuhi, Raul. Og papasa na sa mong nauna ang nahitabo nato. Isipa nga wa rin nahitabo. Bisan og nakapasaylo na si Jerly kanako. Apan gibati nako nga guilty ka kaay ko sa akong suod kaayong hikala nga akong nahilaptan. Hangtod nakalarga gud mi ni Kao Tony paingon sa Manila. Oh, di nagkita sa naiyagaw. Ugaw to ni Anagitos Manila. Umana to og asikaso sa mga importante kayong mga rekisitos. Ani magdugay larga na itapayngos Taiwan. Maayo noon, gaw to ni. Aron makatabang din ko ni Papa Mukring. O Gawral, sa imo niyang pag-abroad, anak ko kay kag mahimo niyang tabang sa inyong pagpuyo ni Tio Mukring. Salamat di kayo, gaw to ni. Magtinabangay tagaw. Gusto gyud ta nako nga konsultihon ko, sultihon sa kagaw. Welcome to Manila. And welcome to accommodation. Salamat, sir. Uy, mubalik na sa day ka paingos Taiwan, tuni. Oh, sir. O, kauban ako ang ako igagaw. Nga, nag-back out niya itong unang higayon, gaw. Gaw naman, sir. Sir. Sorry, sir. Sir, gaw mo, no? Okay na. Ako na si Sir Demokrito ninyo. Ako ang nagdumaan ng accommodation. Kumusta, Raul? Okay naman, Sir Demokrito. First time na akong nakataa akong Manila, sir. Mo ba? How's the experience sa biyahe? Okay na sir. Okay. Saman, final decision na gina, ha, Raul? Oh, sir. Very good. May tanaw ko kung unsa nagakaroon ning igagaw ni mo tuni. Usa gani ka kontrata palang gani ang iyang naserbisyuhan dito sa nasod dito sa Taiwan. Sigaw to nimo akong gipanaminan o nahimong sumbanan, sir. Nga dako gud kayo ikatabang sa kong amahan kon manarbaho ko sa abroad. Gusto ka. Ang atong manpower provider dako ug ikatabang nimo aron matuman ka ng imong mga pangandoy sa kinabuhi ug alang sa mahal nimo sa kinabuhi, Raul. Salamat kay maayo romdig batasan ang nagdani ning accommodation, gaw. O, gaw. May kayong tao si Sir Demokrito. Gani, usa siya sa nag-encourage na ko na itong unang paglarga na ko. Oh, mo ba day, gaw? O, gaw. Napuno ko sa iyang mga tambag. Isag nagkalisod og sulti pero may itong tambag. Nagtod nga nakalarga dyan ko. Kita man gani yung tatang, kita man ganitong duha kung wapalan ka mo back out ba. Mo lagi. Masunod lang yung tas mga patakaran din nining accommodation, gaw. O, gaw. Kontra ka ng Sir Demokrito ka ng mga supakiro kayo, gaw. Mo ba? O, bisan sa matag panahon sa tingkaon, di na siya gusto nga na aplikante nga diligod mo kaon kay sa lawas sa bagitaw na pauli. Ay, salamat sa Diyos. Kay maayo ang inyong kahimtang dias Manila, Raul. O, pa mo, Crane. Wami pasagde nga ray. Pangumusta na lang unya ko diha kang agaw ni mo Tony, ha? O ba, makabot kang gaw Tony ang imong pangamusta. Tuo di ay. Kaduha nagbalik-balik nga ang imong ex, oy. Si Laila. Nganom ko, no? Sa unang pagkari niya, wa mo tuo sa ding ingnan na kong nilarga ka na o Manila. Gahay ipasabdun bihana pa. Isultihan naman to na ako.
Nagtuo tingali og nagbinuang ako. Ganina din naman sab. Di balik. Diha pa rito sa dihang timing nga dire si Dong Toto nga manghod dito ni. Dito na siya nito. Si Jerly. Bilib lang yun hinoon kong Jerly. Kay giloom lang niya ang nahitabo taon ninyo, Raul. Pamukring. Naluoy gid ba kung naguna-una niya dong? Ako sad pa. Naluoy kay ko niya. Medyo dugay-dugay yun nga nakumplito nga itong mga rekisitos na mga nabtan yun tawag sa kabuhan nga napundo din sa Manila, gaw. Okay naman sa gaw kay huwag tapos agdi sa itong manpower agency, di ba? Oo, tinuod na gaw. Kuhaan gaw, mo na to ang katapusan na itong walk-in appointments sa UWA o sa DMW. Oh, mo ba di gaw? O gaw. So, karon pa lang, andam-andam na lang sa tuwang paglargaw niya sa Nasus Taiwan. Excited na kay ko nakigayon na gaw. Tingali, karon wa na ganito sa ato. Labihan ng pagmahay sa mong ex. Kung anong iyagang gibaylo og tiguang afam. Unya, kitaganan pa yun siya kay lain dahil ang napilian. Gusto ka gaw. Kutob lang siya sa iyang pagmahay. Kaya tungod atong buhat niya. Tangan ako gugma niya. Dili man kuno ka makontak ni Jerly. Aha, mo ba, pa? Yatagan ako to aning number nga mo imong gigamit karon. Ngano mga? Unsa may tuyo ka ni Jerly nako? Pastilan, nakulbaan ba ako, Raul? Naapabaya ka diha sa Manila, wa para ba ka makalarga og laing nasod? Nabala ka na sa hinuod ko ini, pamukring. Bisa kung sang orasa mahimo ba yung mukiha ni Mus Jerly. Kaya imo magiging siya nilabdan samtang hubog siya. Kontakon lang ka na kung siya ba, no? Sige. Mao ka na labing maayo ni mong buhaton, Raul. Okay, pamukring. Salamat kay pa. Salamat kay nanawag ka, Raul. Nanawag bugod ko ni Papa. Ug matud pa niya, may tuyo mo ka na ako. Tinood na. Ako importanteng tuyo ni mo, Raul. Unsa ka na, Jerly? Raul, mabdos ko. Unsa? Mabdos ka? Dili di aking may tabo na ako, Raul. Makaguba di sa akong pagkatahog sa akong mga pangandoy. Jerly. Dili ko gusto masuko ni mo. Apaning nahitabo na ko karon nga nagbunga ang imong gibuhat na ako. Wa ko mahibaw ko na agay ba ko maglagot ni Bodi. Kinuog ko. Sa'y gusto ni mo akong buhaton. Jerly, please, sultihin ko. Ambot. Wa ko mahibaw kung si agay na ko buhaton. Samok ka rin ako una-una. Jerly. Padayon sa ibong mga pangandoy, Raul. Pasagdi ko nga, mo yung musulba din yung problema. Jerly, please, muhangyo ko ni mo. Pakatawa ka ng bata. Ambot lang, Raul. Maluoy ka na nagkamayng anghel nga naakaroon siya mo sa bakan. Ayaw itaw siya. Ayaw ka ng pasagdi. Please, Jerly, please. Raul. Di tingali ko papahuha yun sa kong konsensya kung ibo ko nang ipakuha. Mang maluoy ka, pakatawa ka na siya. Isa na. Mao day na ang nitabo niyo sa pinakasuod ni mong higala nga tumboy, Raul. Og guilty kay ko ini. Ikaw, Raul. Digid ko mahimutang ang tugya. Masiguro na kong digid ipakuha ni Jerly ang bata siya sa bakan. Uy, may pagunahon nagdautan, uy. Hinoon pag-ampo nga unta, kanunay lamdagan sa Diyos ang iyang kaisipan. Salamat ka, Tony. Di lagi malikayan ba nga musod sa huna-huna ang batik ng mga pagduda. Noon, ug imo siyang pangasawon, okay ramasad kay tsuraan og nindot mo sa tupurma. Butan pa yun. Tumboy si Jerly, gaw. Usa, imposible na mahitabo. Way, imposible, gaw. Kung ang gugma rin magsugo. Gaw. Naluwi ko na gunaw na sa sitwasyon karon ni Jerly. Naglagot ko na ako. Naglisod ko pagpasaylo sa kong kaugalingon. Sa ako ang talang kay nagpadako sa awhag sa lawas nun nga panginhanglan sa diyang nanghubog na mi.
Congratulations and good luck niyong duha, ha? Tuni? Tuni. O Raul, Sir. o sa sunod adlaw ang inyong flight paingon sa Taipei, Taiwan. Salamat kayo, Sir Demokrito. Ay, salamat ko taon. Salamat, sir. Salamat juga kayo. Hey. Mana pa, mugi ka nami, paingon sila yung nasod. Amping intahon dito sa laing nasod, Raul. Ning kigayo na pa, di na ko mahimong mubak out pa. Kung anong mo back out man sad kuno ka. Nasayod ka na gyud ka sa dakong problema karon namo ni Jerry pa. Sige ra, padayon si mong mga pangandoy. Jerry. Ayaw problema ha ang ako sitwasyon karon, Raul. Kayahonin ako. Ang bata si mong sabakan. Kumusta? O unsay plano nimo? Nagkinahanglan o inahanong kog makining bataa. Busa, dili ko kinidawon niya. Salamat, Jerry. Salamat. Nalipay ko sa kong nabati. Pagkatawon ko kining bataa, Raul. Og andam na kong mamahimong amahan o ginahanan ni bataa. Priscilla, nalipay ko kay ko sa kung napati kikan kan Shirley at yung hikayuna. Tuod man, milarga mi paingon sa nasod sa Taiwan, nga gaan kayo nga kong buot. Kay sigurado naman ko nga pagkatawo ni Shirley ang among anak. Okay na ta, lusot na ta sa immigration counter. Kurbaan ko gaw, pero lusot ra magyapon. Salamat intaw sa Ginoo. Asa na magbutaan ni gaw? Ato na ta sa chicken counter, alang sa itong mga bagahe. Mo ba? Tara, kay inighuman na to sa chicken counter, ato na ta paabot sa oras alang sa ato ang flight sa boarding area. Wow! Kanindot! Mao ni ang Taiwan gaw? Taipei gaw. Usa ka syudad nga mo'y capital city sa Taiwan. Di ba? Sigurado ko nga makauyin kag dinigaw. Why toxic nga katrabaho diri. Focus lang na sila kay matag usa uyahay magpaningkamot. Murag na aram da sa itong nasod gaw, no? Naaram sa di mga taxi nga kasakyan sa airport. Ugaw. O ato ta ihatod aning airport taxi sa center point sa city of Taipei. Then ato ka sa puyo sa akong puyan. Gaw, unya, ang factory nga itong trabahoan, unsay gilayon gikan sa itong gipuyan. Ay, doon kay gaw eh. Nara sa Chonghe City, Taipei. Ay, malakaw ram gani. Mo ba? Oo. Sa kadako nga palm oil production and industry din sa Taiwan ang atong employer, gaw. Ma'am, na ito ang expertise gaw. Kaya sa Pilipinas, trabante, may punta sa dakong factory sa mantika. Mao ni ang akong kwarto dinigaw. Wow, dako ura ni gaw. Duha ni kakama, diha ka nang usa nga bakante. Salamat gaw. Ang imong mga gamit, ipahilo na unya ng dakong aparador nga bakante, doon ang imong kama. O gaw. Sige, pawal na sa. Mao ni ang dakong palm oil production and industry din sa Nasus, Taiwan gaw. Dako na ini gaw? Kana po gyud pilon ang gidakon sa atong gitrabahoan kanhi nga factory sa mantika dito sa Pilipinas gaw. Ate Ritz, mo ni ang gingon ko nimo nga akong igagaw, si Raul. Mao ba, Tony? Hello, Raul. Hi, ma'am. Si Ate Ritz ni Siagaw, mo'y naandan nga isang pit ininiya sa mga sama na to mga OFW, ang Ate Ritz. Bitaw tinuod na. Ayaw pagmaham na ako, uy. Ate Ritz na lang. Okay. Nice meeting you, Ate Ritz. Good morning, ma'am. My name is Raul from the Philippines. Okay, my name is Chaiken, the human resources head of this company. Are you Tony's relative, right? Yes, madam. Tony is my first-degree cousin.
Please meet our CEO, Mr. Chaidong Kong Kailong. Good morning, Mr. Chaidong Kokailong, sir. Okay. Good morning, Filipino worker. He is Raul, the relative of your favorite Filipino worker, Tony. Okay. I'm happy that you and Tony were arrived already here in Taiwan. Thank you, sir. So, you will start your work today in this company, okay? Yes, Mr. Chaidong Kokailong, sir. Gusto sigaw Tony sa iyang giinguna nga. Iyahay og focus ra gyud ang matag-usa sa ilang mga trabaho. Hilong ra gyud kayo. Mankamot ko kay daghan ko gitagan-an aning akong mga pangandoy sa kinabuhi. Si Papa Mukring og ang umaabot kong anak kang Charlie. Way sayop sa mong gisultigaw. Mas mayo mo ko nang na kay gitagan-an sa mga pangandoy. Apila sa kong gitagan-an sa kong mga paningkamot ka. Ang umaabot kong anak kang Charlie. Pagkugi lang yun, aron ikahatag nimo ang mayong kaugmaon sa maabot mong anak kang Jelly. Mao na, gaw. Time na. Sige, tara na. Balik ka putas trabaho, gaw. Tara, Tony. Pastilan, Raul. Gipalayas man si Jerly sa iyang ian. Umanibuto ang isyo nga nagsabakin ug way gipailang amahan. Unsa? Nabalaka na kayo ko. O hain-kain taon siya paingon. Palihog. Pagpakisusi diha pa. Kay suyan sab na ko siya kontak. Inuog ko. Nabalaka ko niya og sa iyang gisabak pa. Ay, Pastilan. Gipatugan lagi kunutos iyaan kung kinsay amahan sa iyang gisabak. Unya, wag yun kuno kinimutugan. Di siya kinahanglan mulayas pa. Nay amahan ang iyang gisabak. Ni ako, Pamukring. Raul. Sige ba, bye na kay kontakon para ko si Jerly. Di ko makontak ang number sa cellphone ni Jerry. O ang iyang social media, offline. Asa mo ka siya ni higayuna? Mo na inahitabo karon kang Jerly, gaw Tony. Mao ba gaw? Nabalakan kay kunig. Relax lang. Dili makatabang ang sobrang kagul o kabalaka. Unta, okay na siya. Kay naarba karon sa iyang sabakan ang bata nga akong dugo. Andam na ba kang muangkon at tubangan sa kadaghanan? Nga ikaw mo ay nakapamabdos sa tumboy? Ha? Gaw, Raul? O gaw. Andam di kayo. Sa way pagduwa-duwa. Gaw. May pagbati ka na ba nga doon ni Jerly? Dili ko makatubag niya ng pangutanan ni mo, gaw. Basta kay alang na ko. Inahan siya sa kong anak. Busa, angay ko siyang protektahan. Hello. Hello, Raul. Salamat kay online ka. Unsa may mong tuyo? Layla? Nangumusta lang. Imong cam, please. Kay gusto ko makakita sa imong naong. Ayun na. Di na importante. Kay nga naman. Tungod bakit di na ko importante, Raul? Mao nga kalit na kang nabugnaw na ako. Ang imong feelings. Kay kamo na di atong tomboy ni mong barkada? Di ka napitan na sa'yo. O ay na ko pangutan Kay tingalig. Mainsultuhan ka lang unya. Nangayo na ko pa sa ilunin mo pa. Pero wagit ka. Gahi ka na kayo. Kaya ang tumboy man ay imo. Hoy, Leila. Gihugawan ko nimo. Maungwa na ko makigbalik pa nimo. Nalimot ka? Nadibiya ka na ko kay niabot ang kachat nimong tiguang nga afam. Og didto ka ni Puyo. Uban ini sa kwarto sa hotel. Bali, 2 ka buwan, ha? Suma. Sa dihang nagkaabot ang atong dan sa usa ka grocery store.
Unsay imong gisulti nako? Di ba matod nimo? Nga kontento kay ka kay nakuha nimo tanan nimong pangayoon? Nga mapalit nimo tanan nimong gusto? Ayaw na lang ko na hisguti. Abi kay ni Bia ang tiguang nimong afam? Kauban sa iyang gipili nga mo'y minyuan? Gusto na kang magbalik ta? Dili ko. Kay dili ko hugawan nga klase sa pagkalalaki, Layla. Grabe, sad ka manulti, uy. Maninuod manuon, sakit ba yan, no? Naglabtan to na ko si Jerly. Nga itong higayon na nga parehas mi nakainom. Pero sigurado kong ako'y nakauna niya. Maong ayaw paghinilas. Kay nakaila kong kinsa ug unsa ka. Gipatawag mo kuno mo, Ate Ritz. Nakituyo na ko, ate? Raul, gisultihan ko ni Tony bahin sa imong problema. Mao'y tuyo ko nun niya nga mamonitor na ko ang imong kalihukan while nagtrabaho ka. Ate Ritz. Ayaw pa da sa problema, ha? Makalaom ka, ate. O salamat yun kayo nga wala ko mag-inusara sa kong mga problema. Magtinabangay ta ninyo. Kay parehas tang layo sa atong tagsa-tagsang pamilya nga tuwa sa Pilipinas. Salamat, Ate Ritz. Mao nga ikaw, kung doon na ka may bugat nga problema, ayaw gyud pa da. Ayaw ka stress kay naara gyud ka sulbaran. Priscilla, maayo kaayo namong iyang mga kabayang OFW ang among supervisor nga magpatawag namo og Ate Ritz. Di na gid ko magpada sa sobrang kabalaka o problema, Ate Ritz. Kana, mao ka na insakto, Raul. Og di aragyod ko og naasad si agaw Tony nimo nga imong kasumbungan. Okay? Ate. Ang akong pagtagad ninyo, sama ra gyud sa akong sakop nas pamilya, Raul. Usban ako ang pagpasalamat nimo sa imong kaayo, Ate Ritz. Kinigaw, kantin ang himuon nimong comfort zone kung dasmagan ka og mga problema. Bitaw gano. Ako pa nimo, imong ikaw na imong problema aron dili ka ma-stress. Gisultihan din nimo ang atong kabayang bisor bayan sa kong problema, gaw. Gusto ni Ate Ritz nga mahibaw siya sa matag problema natong iyang mga kabayan, gaw. Gipasabot bida ko niya ng mahina, gaw. Unyara ta magtiwas og istorya dito unya na nasbay, ha? Mga sa ta kay gutom na ko. Salamat kayo nakontak na ginako ang cellphone number ni Jerly. Thank you, Lord. Jerly, tubag ka, please. Hello, Raul? Salamat kay nakontak na gid ka, Jerly. Dugay na kong nagsigig suway pagkontak sa imo number. Pero di gid ka makontak. Wala siya ka nag-online. Kalimtin ako, Raul. O kalimti sa gamay umaabot kang anak din rin ako. No, di ka na mahimo. Nangigayo na, dako na ng imong tiyan. O mga nakay na ka. Kinahanglan mo ang akong financial support. Ni anak ko sa layo. Sa among dapit diri sa Mindanao. Kaya na ko makatawhon ang bata nga dili magkinahanglan og magsalig paglaing tao. Pero Jerly, amahan ko. Ay kalimutan na. Akong anak kanang naas imong sabakan karon. Obligasyon mo na ko. Ayaw na. Kaya rin ako. Jerly. Pakatawhon ako ang akong anak, Raul. O gatimanon ko siya. Pero kalimtan ako ang kagahapon nga nadiskrasya ko nimo. O kalimti na sa gamay anak ka din ako. Di ko na madawat, Jerly. Magkalimtanay na taso sa gusa, Raul. Total, may kita ba?
mahitabo na nahimong kita kay laki ka og tomboy ko, Raul. Unsa? Mao ka na akong tumong ning akong pagpalayo, Raul. Aron makalimtan ang tanang nangagi nga nakagubas akong kinatibok ang pagkatao. Shirley, di mo na makatarungan nun ang imong desisyon. Unfair ka. Unfair na kung unfair. Pero mas maayo ng prangkahan ka kaysa palaumon rati ka. Saway ka siguruhang mga saad, Raul. Shirley. Di magin mahitabo nga mamahimong kita. Kay tumboy magyug ko, Raul. Laki akong kasing-kasing bisan pa man og di mabdos ko sa imong pagpanghilabot nako. Nakontak yun na inay mo si Shirley? O, pamukring. Pero, maulagi pa. Abi na kong maayo ang resulta sa mong panagsulti. Pakyas man day ko. Eh, pastilan ka anogon sa bata, Raul. Naan man yun unta ko'y apo. Gianugdan sa kay ko sa kong anak, pamukring. Oo, wala tayo mahimo, Raul. Dili ito para ato bata kay di man po di mo ang inahanggod. Maningkamot paghihapon ko pa. Alaw sa akong anak. Kana. Mao ganay labing maayo ni mong buhaton, Raul. Himuon ko paghihapon siyang inspirasyon sa kong kakugi din o paningkamot. Bisan pa man og magdako siya nga dili ko niya mailhan isip mo iyang aman. Bisan ako kainugnan masagani sa mong anak nga tuwa uban sa tumboy nga nagpalayo na, gaw. Kinahanglan ko maningkamot ka aron inigabot unya sa hustong panahon. Kapang hambog ko nga kung kaugalingon isip iyang mo iyang aman. O ka na. Mo gani sakto. Bayan sab ni Jerly. May punto matsat siya. Tumboy magid kuno siya. Maong di gud mahimong makakami. Ikaw sa mong bahin, may gusto ka ba ni Jerly? Ha? So, mo sanay na sunahunan ni Jerly ang unsa may niya karon sa kong kaisipan. Unsay buti mo ipasabot? Kaya interesado ka lang sa bata. Ha? May mo gusto ko, ug may mo sab nga nasayop lang ko. Aban ko, niangkon siya nga dili mahimong magkakami, kay laki ko ug siya usa ka tumboy. Ay, usay lisod sabton ang matag panghitabo gaw. Gaw to ni. Nahitabo mong duha sa Jerly bisan ugwa mo magkahinigugmay. Ug nagbunga pa gini. Ano ko ng bata ngayang gihikaw na ko ka? Ang bata ra bagyo ay gaw, mo'y importante ala nimo, ha? Gaw. Ang inahanday, wa kay plano minyuan. Gaw. Gaw gisultihan ta na ka nga mas ni pagtigbabaw kang Jerly nga usagid siya katumboy. Mao lagi bay. Ug nabay kay gayunan, andam ba nimo unya siyang minyuan saman. Oh, gaw to ni. Saway pagduha-duha gaw. Kana mo ay gusto na kong maklaro, gaw Raul. Lisod ang pagdesisyon sa ingon-ini nga klase sa sitwasyon gaw. Lisod ang pagsulbad ilabi na kay si Jerly. Gusto na sab niyang suluhon ang problema. Lord, salamat. Kay nindot ang dagan sa kong panarbaho din sa Taiwan. Bisat sa problema kanunay. Na buabot ka na ko, pero kanunay isag ka nga nagdasig na ko, Ginoo. Kumusta ang trabaho, Raul? Ate Ritz, okay na gud kayo, Ate Ritz. Wahibaw no? Nilahutay kagdugay sa imong trabaho din Nakalahutay gud pinagi sa imong mayong paggiyan ako, ate. Maora gid ka na ang importante, Raul. Ang magtinabangay gyud kitang mga OFW. Swerte kay mi si Gautoni nga dinis Taiwan mi te. Kay naa ka nga nahimo na mong supervisor sa trabaho, Ate Ritz. Magkadugay, mas hanas ka pa na ako nga mo-operate sa mga bagong makina din sa factory, gaw. Akong gifocus ang akong kaugalingos trabaho, gaw. Oh, di ba? Effective kayo sa trabaho. Basta focus lang yun, tagaw. Focus lang yun. Oh, gaw. Aron pag-divert sa problema. Ug sa akong kamingaw ito sa ato. Niabot ba sab sa imong plano ang magduga ng trabaho din sa Taiwan, gaw? Oo, gaw. Pero, mo bakasyon sa ako. Human sa akong kontrata karon. Magkuyog yapon ta.
Dungan biya ta og in kay dungan ta nga miabot nini. First contract nimo ug second contract sa dinako ang mag-in aning tuig gapud gaw. Oh, Filipinos are very courageous and hardworking people. Thank you for the good service you rendered to us and the diligence and perseverance. Oh, and shared in this company. Thank you, thank you. We are grateful and very happy that you've been part of this company. Thank you, Madam Tekin and Mr. Taidong Kung Kailong. Thank you, ma'am and sir. Nagkasulti man may og sa iyaan ni Jerly Dong. Ibaw ko niya nga maayo ko no pagatiman ng bata. Mayo noon, pamukring. Oo, gabi ni mo, Raul. Dong, nagmodeling man kuno dito sa Davao si Jerly. Ha? Si Jerly? Nagmodeling? I-search ko no sa Facebook, Dong, na may gihatag nga link si Day Pervina nga iyang iyaan ni Jerly. Sige ba? Hatagi ko ng link imong giingon. Kay, wanam ko niya gigamit ang daan niyang Facebook account. Ay, pastilan. Dili ka niya ka ma-inlove. Kakita ni mo sa mga post ni Jerly sa Facebook, Raul. Ha? Bitaw. Sige, akong isend ni mo sa Messenger ang gingon ko ni mong link. Gikan ni Day Pervina. Nadawat na ako ang link nga gisend ni Papamukping sa akong Messenger. Gikubaan ko. Gibati ko nga na-excite kong makita si Jerly sa Facebook nga nagmodeling na ko, no? Uy, si Jerly tuod. Babae kisang tanawon sa iyang mga post isip model o kagwapa niya gaw? Perfect ang iyang transformation. O sa imong gibati nga nakakita rin niya gaw? Ha? Kon. Kalit kong gimingaw ni Jerly. Gaw to ni. Huwag ko makasabot sa kong kay Pati atong hikayuna. Mura ba o dihay magpanglabtik nga talagsaong pagpati nga sakalit lang ni kablit sa kong kasing-kasing. Hantod nga niabot ang adlaw nga mabakasyon nami si Gautuni sa Pilipinas. Walang damagaw. Ni ana sa tas ato. Gato ni. Ugaw. Excited ko nga makauban sa dako kong pamilya. Excited sa kong makauban si Papa Mukring gaw. Ugkon itugot sa Ginoo. Akong mapalgan unta. Ito sa Davao si Jerly ug ang among anak. Good luck nimo anang bahay na, Gabriel. Salamat gaw. Paamin ako, Pamukring. Taga Santo, kaluyan ka sa Diyos, anak. Imingaw kay kunin mo pa. Mausap gani ko, Raul. Nakoy sinugatan, alam niyo pa. Pananawa lang niya na diya pa, ha? Salamat ng taon kayo, Dong. Salamat kayo. Today, Kwan. Gusto unta kong makigsulti ni Ate Verbina nga iya ni Jerly pa. Mayo ka? Oy, salamat kaayo aning sinugatan nga imported chocolates dong ha, Raul. Way, isa pa yan ate. Kuan ba ate Pervina? Magpakisusi lang unta ko bahay nila ni Jerly ug sa mong anak. Nahiubos in taon to na akong pag-umangkon na kay gipalayas man sad gud to nako. Diyang nahibaw ko nga mabdo siya unya uway gitog ang amahan. Oo, nasahid ko ate. Gisultihan ko ng Papa Mukring. Taod-taod pagyud ko. Una nahibaw nga ikaw di ay amahan sa gisabak ni Jerly. Sinoy Mukring na mismo mo inisulti nako sa tanan. Pero ang akong pag-umangkon, niuli na nga tos Mindanao. Gi-add mo to na ko yung bagong Facebook account eh. Kataganing na mga post niya sa modeling shoots. Pero, wala man niya gi-accept. Ay, kuan. Hain kahay maayo dong kung imong adtuon sa Davao.
Ihatag ko nimo ang kompletong address. Aron, kamo ang gid mismo mo magstoryahan nay ha, bahin ni Ana. Salamat kayo ng baong ideya, ate. Uyon yun kayo ko sa ideya nga gitambag ni Day Pervina. Maayo positibo niya ang resulta, pamukring. Iampo na to ka na sa Ginoo dong. Ayaw lang pagpakawaas paglaom. Naghinam-hinam na gid kong makita sila pa, si Jerley og ang among anak. Ay, basilan nga no basad nga wa man niya i-post sa iyang FB ang mga picture sa bata. Aron unta ba nga makakita po unta ta? Mag 2 anyos na baya po itong bata, di ba? Tinuod nga pa. Mag 2 anyos na nga mong anak ni Jerley. Ay, hinaot pa unta nga mulampos ka sa imong mga tinguha, Raul. Salamat pa. Mamasin lang gid ko, pamukring. Nianagid ko sa Davao International Airport. Diyos ko. Ihatag na ko ang imong bendisyon. Nining akong katuyuan karon tini. Giyahiin taon ko aron akong matultulan ang nahimutangan karon sa akong anak. Og ni Shirley mismo. Asa mo nabita sa Poblacion District ikaw inabdi ka, Jer? Sa may barangay ho lang gid sa Poblacion District. Tapos sa may General Luna Street. Ama ba, sir? Kopi, sir, kopi. Salamat. Salamat kay natagtulan na yun ako ang panimay nila ni Jerley. Dinistav, kanaday ko ng baya na kolor puti o duha ka andana. Uwa ko magtahom nga makatultul ka diri sa amo sa Davao, Raul. Di ba lang daw nga nauli ko gikan sa Taiwan? O nidalikyat ko din sa Davao nga doon ay pagtugot ni tiya ni mo, Pervina. Uwa ra ba karon din ang bata? Tuwa sa bahay sa akong ugangan sa mati. Minyo na ka, Jerley? O, Raul, naminyo na ko. Nakailan ako ang tao nga nidawat sa akong sitwasyon o may mga mahan sa bata. Jerley. Ayaw ka bala ka. Dili ko idaw ni mo ang pagpaila sa bata. Mao ka na among nasabutan sa kumbana. Salamat. Samday karon ang iimuhang bana. Usa siya kasiman, Raul. Og sa sunod buwan, nakaschedule na sad siya nga mo pauli nga ni. Mao pa? Balik na lang ugma aron imong mahimamat ang bata. Ni aman to sila ugma ang akong ugangan, Raul. Dako na kay kausaban. Di na ikaw ang Jerley nga akong barkada nga tumboy. Human ko ng anak ni Inday, og daminyo pod ko. Na-prove na ako nga babae gid ay ko, Raul. Igo na nako niya tong higayuna nga nakita og nagakusko ang akong anak. Si Jerley dili na di ay mahimong minyuan kay gipangasawa naman di ay kini siya sa usa ka siman. Dini na lang ko to, daghan kayong salamat. Inyong magtatampo, Raul. Mga kasama, kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.